Maningil la sad ko ni pasing ni pasyo. Ha. Wa pagid mo. Mudata. Karon. Gidalhan ako tamog shotgun. Ani? Full ni ang kuana ni, bala. Dili mo bayad. Lagi mo buto lagi, ulo lagi ani lagi. Lagi utok mo katay ani, or tinai makwintas ani. Oh my God. Ang hak po ning uwan na, uy. Karon pa sa siya mo, uwan nga ating paningil na ko. Pero di ni ka tandog ang uwan ako. Maningil jud ko. Kawa na jud ko'y kwarta. Kini, panghadlok ko ni. Pero, panghadlok ni nako, pero kung di gid mabayad, doon ako eh. Oh my God. Nya, katong buhi siyang bana. Tapos loko na ko na. Ako na isagit, dire. Himuon ko nag-barbecue. Oh my God. Oo ko ni. Bawal siya sa kong balay nga. Wa na kay ni bongbong yung atok nga buslot na. Hindi pa sila mamayad. Pero ni mga barpikla utang nga, di mamayad. Ipon ako ko. Unahan nila balay. 1 hour later. Tapos darling, wala ko sa Christmas ako. Kinibutan ay ako ginagipalitan ni kay kuan jud kanang May gayba, gipalitan ni mo sus. siyempre bahalag ungas tag mga naong mga kuan asawa nga. Basta ang Christmas dito na ginagawa Sayos din ko. kong pili. Ako gibal ka kanako. Uy, darling, ako na. Hindi ko tumaling ka to si Kudapia. Ano ka sa pia katong sabaan kayo magadag armas. Di ito man ro na kitingwad di wato. Talawang kitong tubig. Eh, tapos nindot. Ay, Jesus. Oh my God. Okay ba? Okay siya ron. Ayun! Ay, may muntag! Ay, pasay! Ano pasyo? Oh, sige sila mo yung mata mo ha! Kasama mo yung sama kita! Matapong gani ako ina! Sorry lang. Sakit gani! Karoon pa pagitaan eh! Sakit! Ikuan! Kung nasikan kang pangutang, may bayad! Anong kibaw ko sa inyo ang kuan? Ikaw may nangutang dili ako. Isa may nagagawad, ikaw may nagkasalato! Oh, palikura ko ha! Palikura ko! Kaya birthday ko na, oh! Nangabasa na ko! Ano yung ginagawa para mo? Maningil! Oh, sabi ka gakos Oh na! my God. Uy, kanangay! Ay, ito, bagutan to na na sususa! Ako lay bahala mo istorya. Ako lay bahala. Lagi bagutan na na yung sira! Lagi bagutan na na Oh! Ibutang na na. Ay, ibutang! Ibutang ka ko na, ibutang! Ay, kaproblema. Wala ka sa bayo! Oh, sama ka! Balik! Ikunin ko ha! Ikunin ka! Pila po. Oh, utang! Utang! Sama! Sige! Sige! Ano ka? Di ba na may times 5 pa din? Oo nga, magpautang mo nga! Kuha man na! Listahan, ha? Ano mo mabibayan? Lima katuig? Hindi nga tagaan tag-chance mo. Ah, nagay! Lima di katuig na! Ako bang nini? Agi sila naman mo bayaran ka nila! Si mana ko giniagiwa na bayarin niya. Ano bala? Sige bala sa limot mo? Pila utang ito lang awa. Ah, 10 mil. Na ang balance. Ano ka balance tag 5 mil. Oo, 5 mil. Times 5 pa ng 5 mil. Kayo mo lang ko ng bigay ko. Kabaw mo. Late na ko. Patalayuan ng inyuan. Nagabasa na ko. Yati po kasi 5 mil po na Taon na imong armas. Hindi mo mamaya. Hindi mo mamaya. Mamaya mo din. Mamaya di mamaya. Aw. Aba? Mamaya. Oh my God. Sige ka kahit lagi nga. Tingtog na. Marong. Kapagyo pa. Basta way partner. Wagid na yung kuwan. Mapilpil nga pugnaw. Oo, mamat. Makipatay na ko. Kaya kwarta ko pagkita. Ay, bakit partner siya? Wala iba na. Adik ko. Yaman, bayad mo rin. Dali, ito na sa ito. Bayad ko eh. Tinigom na ito ba? Ihatag mo na ito. Sa may tigong, di palit man mo. Ano? Pagkita ba natin designer mag-ahos na ba? No, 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 no.